Wala magdahom ang 29 ka mga mananagat sa Mati City, Davao Oriental nga ilang makatubang ug makaistorya si Governor Corazon Malanyaon sa ilang pagbisita sa provincial capital aron magpatabang kay gipang-impound sa PNP Maritime ang ilang panagatan sa Pujada Bay ning milabayng adlaw. Mga miyembro sila sa asosasyon sa mga mananagat nga Islamic Center Association. Matud ni Marco Sajali, ang spokesperson sa asosasyon, wala na sila laing panginabuyan kundi ang pagpangisda ra aron na ikapakaon sa ilang pamilya ug ikapaeskwela sa ilang mga anak. Busa na masin sila nga matabangan sa gobernadora. Aduna na yung mga bangka, yung mga gagmayng bangka nga nadakpan. Niabot na sa amo ang kabalaka nga dili na jud mi makapanagat. Pero wa man jud mi lain kapaingnan. Mao ang mga kaubanan nakong mananagat nakasando pa jud ang uban. Pero sa wala mi nag-expect nakasaka jud mi diri sa taas. Muramig na hulugan og swerte gikan sa langit kay nakaatubang jud namo si Gobernador Corazon Malanyaon. Gi-impound sa mga otoridad ang ilang mga bangkang panagat human makalapas sa mga regulasyon nga nagbawal sa pagpangisda sa gideklarang Marine Protected Area ug sa Strict Protection Zone sa Pujada Bay. Ayha pa man nga nadeklarang protected area ang Pujada Bay ubos sa National Integrated Protected Areas System kun NIPAS kanhi na kining traditional fishing ground sa mga small scale nga mga mangingisda nga sa Manila. Iyang sulayan nga matagaan o kasulbaran ang among problema bahin sa pagpanagat diri sa sulod sa Pujada Bay. Sa kadugayon namo sir diri sa Mati nakahibalo jud mi kung asa dapit ang sanctuary, asa dapit ang protected area. Although naa na ang balaod, mo to ang gihangyo namo bisag kaadlawon 2 ka oras ug hapon 2 ka oras. Naay kuha o wala, basta tinana sa amo. Makita man nato sa ilang naong sa unsa kalipay nila nga bisag ingon ni ato matagaan og kasulbaran ang among problema. Sumala ni Malanyaon nga andam og abli kanunay ang iyang opisina alang kanila. Walay gipili kay kinasing-kasing ang iyang pagpanerbisyo sa tanan. Nagpasalig kini iyang istoryahon ang mga nagdumala sa protected area nga solusyonan ang giatubang nga problema sa mga mananagat ug ang posibleng pag-release sa ilang mga panagatan. Muhatag og financial assistance ang gobernadora sa mga apektadong mananagat nga ikalipay sa mga miyembro sa asosasyon. Nagpasalamat ang mga mananagat sa kinasing-kasing nga tabang ug suporta ni Malanyaon ngadto kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.